karon ato nang pamation. Kung unsay ikasulti ni Ate Jean sa atong letter sender nga medyo grabe gid niya ka kuan Ate Jean no affected. Down na down. Na down gud siya og maayo tungod lang sa usa ka babae. So mga ka-feelings di ba pareha raman ang feeling sa babae ug lalaki. So Ate Jean kung ikaw ka no kung may naana ba ka imong bation nga gusto na lang ka mawala diri sa kalibutan kay nawala ang imong mahal sa kinabuhi. So welcome anahato no i-welcome nato ang maayong hunahuna ni Ate Jane. Yes, Ate Will. Medyo gisawan ko nga maghuna-huna nung kung maabot ba ko sa punto nga makaisip kong ingana nga idea dili untaan. So mo giingon mga ka-feelings no nga ang pananaw gyud or ang pagpabilin pag-appreciate sa imo sa tao magdepende pod sa kung unsa ang imong gipakita sa isip pagka ikaw no sa experience sa atong letter sender karon makaingon ta ay di lang siguro ikalain no pero makaingon ta nga may pagka desperado na siya at Wildo sa iyang mga experiences nga naaunta siya kuan siya anang honest unta siya nga magmahal og naagyud siya initiative nga ibag-o iyang kaugalingon para ma-meet ang ingon pa demand or ang gihanap sa kababae. Yes, kay tinuod yun siyang nagmahal, no? Kay gisurrender niya ang iyang mga bisyo. Yes. However, ma-appreciate man nato nang magbag-o ka tungod kay gusto sa imong love interest or sa imong hinigugma. Pero, lain gyud ng pagbago at Will nga imong kinasing-kasing. Pagbago nga kanang kusang loob. Yes, kana bang walay ingon bag-uhon nako para magpabilin siya. Kay kung kana nga tao dili na makontento or dili na matagbaw sa kung unsa ang kabag-uhan nga imong nakabot nga imong nahimo mubiya na the moment nga mubiya na mawala na pod ang imong drive ang imong interest nga ipadayon ang imong nasugdan nga kabag-uhan o kanang mga kausaban sa kinabuhi. Yes. Bisan pa man moingon ka nagpadayon ka sa pagbag-o pero kung wala tong tawo nga maoy gibuhat nimo nga inspirasyon para magbag-o ka, dili nimo malikayan, dili nato mailimod nga posible ka nga makabalik. Siguro dili totally pero slightly makabalik ka sa imong nga kanhi nga binuhatan. Mas maayo tong magbag-o ka kay gusto nimo nga i-correct imong kaugalingon and the moment nga plaster na ka makakuanta nga corrected na nimo imong kaugalingon dinha na time maka-attract na pud ka og lain nga individual nga makamit sa imong ingon pagipangita or di ba ka na meet sa imuha ang iyang mga standards. Yes. Lain na hopefully nga nakuha ko noon. Lain ang ingon pa, lain ang drive, lain ang push sa kabag-uhan nga nagdepende ta sa usa ka tawo kumpara sa kabag-uhan nga gusto nato nga magpabilin ta nga bag-o lain na nga tawo para the moment nga dili naman na kaya ma-appreciate sa tawo nga naa sa atong kiliran karon ang imong mga nabuhat kapag kabag-uhan ka usaban dili ka ingon pa mawad-an og sabay term ana sa Tagalog man dili ka masiraan ng loob dili ka ingon ba nga makuan ka nga maluya ka nga ingon madawat nimo nga naagyoy tawo nga dili na makontento sa kung unsa ra ang kaya nimo and kung maabot man galing, napa may galing moabot. So, welcome sa imuha o dili ka mahadlok nga ana po'y uban nga tao nga mo guba or mo daot sa inyong relasyon. Sa imong experience, sa imong last nga girlfriend, siguro makakuanta no kay nagdugay mo, naka-observe gyud siya sa imong batasan, nakabalo siya sa kung unsa ang imong abilidad or mga naamag flaws ang tao. Yes, nakabalo siya sa kung unsa ang imong mga abilidad o abilibad. Makumpara na niya sa iyang kaugalingon nga obserbasyon o sa mga istorya sa mga nakaila sa inyong duha. So siguro the moment nga ning decisions siya nga undangon na ang tanan, dili pud siguro ingon nga tungod lang sa pagpangdaot sa mga tao. Yes. Nagi iya pong na-discover. Yes, na siya kaugalingon nga
kung ano nga iyang gipangita sa usa ka lalaki siguro nga usa ka tipo nga wala ni yan na meet sa imo. Oh, O sa ingon pod nga nakailain nga mga unsa to, mga pasangil sa imuha kaha, nakailain nga babae. Akong aturang ko anon ha nga nianto siya og pila ka tuig and then sa pagkakaroon nga imbis kay ingon pa nimo taas na ang inyong panag-uban. Managiingon nga dili na to may garantiya ang kadugayon. Nagdepende gyud na sa inyong pagpaningkamot duha, isip couple, isip pares nga i-push or ipaglaban gihapon ang inyong relasyon. Depende despite man luyo man sa ingon pa dili pagka sinabtanay sa mga fights na magyud na pa naglalis selos or sa dili mga na mawala no sa Oo. relasyon na agi na siya. Murag si Suning. Si Yes. Oo, lain man ako na. Abi ko si Suning, kisa man si Suning. Si Suning. Si Suning sa atong relasyon, no? Paladugag kalami ba? Padugag kalami, murag lamas lang na siya. Yes. So, However sa sitwasyon nimo karon sa last nimo nga karelasyon, kung tinuod di man ta makaingon nga sakto siya or ikaw ang sakto. Wala man mi ka-observe gyud no sa inyong pinakadagan sa relasyon. If ever man galing kung ang imong side yod ang ingon pa mas sakto nga gipasangin lan ra ka, the moment ka di-decide siya nga mutuo siya sa iyang mga barkada, ingon pa sa iya ang diferensya. Wala siya naka-cut-on og paghatag og pagsalig sa imuha. Wala Yes. wala siya ning hatag og unsa pa ba? Wala siya ning hatag og chance nga siya mismo sa iyang kaugalingon maka-discover versus sa kanang pagpangdaot ra. So kung ingana kung sakto man galing nga kung ang imo man galing side ang sakto, siguro dawato nimo nga naagitaw nga walay kaugalingon nga baruganan madala sa mga istorya. However, sa katapusan ng gihapon ingon palagi sa katapusan ang pagmahay. So Yes. kung ingon pa magkabalik mo or mag-cross balik ang inyong mga dalan, kung kamo managingon nila kung kamo gyud. kamo gyud. So, ang ako pong ikadugang Ate Jenny, nga, murag, dili gyud true love siya sa babae. Kay kung tinuod pa, nga nahigugman niya ang usa ka babae, ipaglaban. Ipaglaban siya. No, dili siya mamati sa istorya, di ba? Kay kung tinuod pa siya nga nahigugma nimo, dili siya mamati sa istorya. Hinuon, di ba kung dauton ang imong hinigugma, butang-butangan, musamot man hinuon ang imong feeling, kung tinuoray. Pero kay nagpadala man siya og istorya sa mga barkada, so nagpasabot nga dili pa siya fix nga ikaw ang iyang gipili o ikaw ang Ayun. gihigugma. So aduna koy kuan Ate Jane ikadugang no nga about kay nasakitan man gyud siya kaayo sa iyang feeling hangtod karon murag dili pa siya ka move on. So adunay mga kuan 10 inspirational tips on how to heal a broken heart. Wow. So gikan na no sa psychocentral.com. So number 1, James, mo na imong buhaton, number 1 no. Cry as much as you can. So Yes. pwede ka mo singgit diha ano. Kanang ikaw ra ihilak gid nimong maayo nga ipagawas ang imong mga kasakit, mga pag-aligot-got ug mga unsa pa diha nga imong mga feeling nga nakahatag Ipahungaw. ipahungaw. Yes. So, Cry ra Ate Will, cry ra ha. yes, Dili cry magbisyo. ra o dili mag-wild. Dili magbisyo. Oo, dili magbisyo. So number 2, accept the truth. So imong akseptahon ang tinuod nga dili gyud kamo para sa usag-usa. So number 3, believe that time heals. So maabot ra ang panahon o oras o di man na madali-dali no, mudagan pa ng mga 1 to 3 months ay mahil ang imong nagani uban Ate Jean murag forever na murag kanang mga desperado di na mangita og lain, di ba? Labi nagbalik-balikan niya og remember ang Yes, ilang so, mga kaagi. pero moabot gid ang time nga mawala ra na sa imong hunahuna, maka-recover ra ka. So number 4, forgive yourself and who caused you pain. So pasaylo ang una imong kaugalingon. Tama. Ay ha og pasaylo asab tong nakasala nimo katong imong ko ano katong Kahatag og imong kasakit. nakahatag og kasakit katong imong uyab Si Gemma. si Gemma. So number 5,
Know that you have no other way but to move on. Yan. Mao gyud. So, move on yun ka, James. Ayaw na paglingi-lingi pa dayon. Pangita hinoon og ko ano, pangitag way nga makakita ka og pamaagi nga dali mawala nimo ang imong mga kasakit. So number 6, surround yourself with family and friends. So kana no, mawala nimo ang imong mga kasakit kung na kamo sandig sa imong pamilya, labi na sa imong mama, sa imong mga kanang true friends. Kay naman goy friends sa Ate Jane nga dili tinuuray. O katong imog yung gituuhan nga kasandikan nimo. So number 7, rediscover yourself. So nagpasabot nga imo ko nung ipamper ang imong kaugalingon like no one else. So walay kuan. Self-love ingon pa. Yes, self-love. Ikaw ra ang nahigug, ikaw ra nakasayod o ikaw ra nahigugma. So i-focus ang imong ano na ko i-focus sa ang dito sa mga butang nga diin ka malipay. So i-explore ang imong ano kaugaling, i-explore nimo, ma-explore kag new places, new friends and new hobbies. So, inana James mo na imong buhaton. Ayaw lang gyud pag adto og balik sa imong mga gihimo nga bisyo ka sa una. So number 8, believe that someone better is meant for you. So na ko ano no, ibutang sa una-una nga naapay laing babay nga para sa imuha nga the best pa kang Gemma. So ayan, no ayaw pag kuan, ayaw pag ibutang sa una-una nga si Gemma ra ang makakuhatag sa imo kalipay kung tili naapay daghan nga nagshare og ingon pa sa atong ano isa ka share karon. So number 9, focus on a career. So ang imong trabaho karon may imong i-focus. So tigai og panahon, tigaig time nga pangitaig pamaagi nga mapa-improve ang imong trabaho. Nga dili ka magpa-apekto kay naman gay uban nga ma-heartbreak nga pati trabaho maapektuhan na, madamay na. So ayaw pa na pagbuhata. Hinuon ihatagi siya og important ang imong kuano, importansya ang imong trabaho kay munay naghatag nimo og kanang livelihood. So number 10, last, say spiritual healing. So mo ni nagpasabot kay ang ato kunong lawas ang atong kuano kalag ang atong espiritu nagkinahanglan o kuano nagkinahanglan og food. So kinahanglan ka nga ang imong spirit imong ayuhon kanang hatagan nimo og panahon mag-meditate ka, mag-pray ka para sa imong mga heartaches nga mawala dayon an iampo gyud ang imong kuano katong tao nga nakasala nimo si Gemma iampo kay aron madali nimo siya ma-accept ug makasabot ka sa iya ug maka-let go ka sa imong mga kasakit karon. So maura ta Ate Jay nang ako ikahatag nga tips kang James no nga para mahatagan ni makahatag kaniya og giya nga dili siya mo stake sa iyang mga problema karon og dili siya mahitong pawak dito sa kadautan nga mga bisyo. I-highlight lang siguro na tatuwir atong pang 9 no nga ikuan gihapon ang imong panginabuhian. Yes, focus your career. Mag-practical na no, down ta, emotionally down ta, and then financially down pa ta. So wala gyud na lain nga padangpan kung paapektuhan pa nato atong panginabuhian. Yes. Actually, usasad nga makadistract sa ato no, sa mga pains o heartaches ang atong obligasyon sa trabaho, sa atong panginabuhi. Makaingon ta nga hinahanglan nga mobangon gihapon or mulihok gihapon kay wala na tayo lain choice kung di manginabuhi kay kinahanglan magid nato sa pang-adlaw-adlaw ang pangonsumo. Yes, importante gyud na Ate Jane. Gikan sa goodhousekeeping.com sulat ni Jude. Nag-ingon, when you are in love and you get hurt, it's like a cut. It will heal, but there will always be a scar. So, Ate Jane, gamay lang pagpahalapad sa atong quotes for the day nga napili karon ning kahapon. No? Yes, usapang gugma no. Natural gid na no, sa kaagi sa usa ka tawo sa pagbati nga kung mahigugma ta o niya masakitan ta naagyod ng mga
kanang mga unsa pa nang tawag na sa Bisaya ba? Uwat. Uwat na agyud na mga uwat. Pero dili lang nato huna-hunaon no ang kasagaran man gud negatibo dayon wala moingon dayon nga naay uwat tungod din sa katong ang negatibo nga nahitabo dayon ang ma-associate sa panumduman sa tawo. Mo na tong negative ang scar, positive ang scar no. Every time nga masakitan ta, magpabilin gyud ang feeling ang kasakit, pero i-divert nato sa kung unsa ang nakuha nato nga leksyon sa paghawa ato nga tawo sa atong kinabuhi. Unsay pagtulon-an, unsay iyang na-contribute sa imong kinabuhi nga imong nahawiran nga bisan pa og wala siya mapadayon to nimo magamit nimo para sa sunod nga na kay makarelasyon makorek na nimo no mapugnan na imong kaugalingon nga dili na ko maging ani kay dili ni sakto mao ni ang usa sa mga rason nga gibiyaan ko ato nga tawhana. So mao tong knowledge nimo sa iya ang nakuha mao ti mahimo nimo nga guide gabayan sa ingon pa pagpa-better pa sa imong kaugalingon. Ug karon padayon ta sa atong Bible verse for the day. Gikan sa Psalms 42, nag-ingon, He brought me up also out of an horrible pit, out of the miry clay, and set my feet upon a rock, and establish my goings. So, ato kining gamay lang na akong nasabtan sa atong verse karon ning kahaponon nga ang Ginoo bisan unsa no kamalisuron ang atong kinabuhi apan naa siya magaluwas kanato sa tanang mga trials, mga pagsulay, mga kalisdanan. Atong makita nga naa siya magaluwas nato ug ato kining ma-prove pinaagi sa iyang pagpalansang sa krus. So, kuunsa ta kamahal sa Ginoo. So ato nang paring kamutan nga magkinabuhi kat pa sibo sa iyang kabubuton. Ito wala naman tayo igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponahan to na lang ugmang adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean Ug kini si Ate Well ug uban sa atong kontrol nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.